Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the 10 Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Sugaton ta sa tamis nga pahiyom ang bag-ong kabuntagon. Dasig kapaglaom, himayaon na to ang buhing Dios. Iwakli ang mga kaguol o kabulay. O ipaabot ang inyong mga mahigugmaong panimaya, dinilang sa Panimaya sa Kabuntagon. Ayong buntag ug malipayong adlaw ipamaulay. Yes. Good morning once again. Good morning. And thankful kayo ta sa At saka atong Thanksgiving. Yes, last sa week. success sa ato ang program atong Exactly. last Sabat. Nagpasalamat mi sa mga nag-support ug nag-adto sa ato ang South Philippine Union Conference Convention Church. Center. Yes, and sa ato mga sponsors nga Yes. wala gihunong sa pagpangga namo diri sa Panimaya sa Kabuntagon. We cannot mention you all diri sa to program karon, but
God knows kung kinsa mo and Yes. thank you so much for all the help nga inyong gi-extend sa amua dinhi. Yes, ang isa na mo nga masulti ana, I love you all. Dili gito may Isa na mo, ay raman lagi. We love love you all. Ayaw ginang Mas maigin nga naa si Lovely. Lovely. Kay Correct mo. you. Dili, naselos lang ko ba kay Ira magri magiging. Wow, okay. That's true. Dili gyud ato mahitabo posible kung wala atong mga sponsors. Yes. Yes, and of course, Salamat. this is the last Sabbath karon na year. Mm. So, I guess the very special kayo ang ato ang program for the next. Yes, before the year ends, let us muna give tips sa atong mga naminaw karon kung unsa may buhaton para safety o mas merry ang atong pagtagbo sa bagong Tuig. tuig Okay. 2015. Kaon Gusto pagkaon. magigata nga maabot ang 2015 kompleto atong mga Kinahanglan Correct. ka daghan mo ka fingers. gulay. New Year's resolution nato da. Atong atangan na sa first No Saturday commento. of January. No komento. Wow. No commento. Ayaw na palagda, ayaw na palagda. And Pero of course- mukaon dyan tagdaghan na. Oh, so we also have to make our year merry. So we also have to learn how to save our money. Aha, Wow. that's right. So we have to learn also how to spend our money wisely ug sa pag-budget sa itong mga expenses. Right. Well, I'm sorry, we have a Yes. sad news one. Bisag natay sad news karon nga. What? Nga episode ka ato may balita sa ila nga they can no longer call us para mo answer ato mga questions. Yes, kay Yeah. humana Pero, ang atong at- Bible trivia nga Humana. season. Pero ato rin pa siya padayon next. Yes, and we hope nga by next, I mean, sa 2015, lahi na po siya nga, Lahi na pa lang ihatag. lahi na po Lahi na na po. atong ihatag. Oh, Yeah. so ilahag yun ng abangan because Yes. we have a lot of programs to present. But I found out one thing about Yeah. ang atong Bible trivia. Walay nasayop and they were all very good. Yes, correct ayo. O sa tanan nga basin, wala pa nakakuha sa ilang mga t-shirt o wala pa nakakuha sa ilang prizes, ang Hope Channel is located at the 3rd floor of South Philippine Union Conference diri sa Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Og dili man kamo makahapit diri, pwede gihapon ninyong ipahinungod ang inyong mga pagpanimbaya sa inyong mga higala ug mga hinigugma pinaagi sa pagtawag ug pag-text lamang sa mga numbers nga naka-flash sa inyong mga TV Yes, screen. if you have friends and family abroad, sila pwede natong pahibaloon o positibong balita nga mahitabo sa atong palibot, pinaagi sa live streaming link nga makita sa atong mga TV screen. Mga kapaglaom, each joyful Sabbath, we rejoice in joining you every Saturday morning. For together we smile, we pray, we worship God for being the constant beacon of hope. And this morning, we are going to listen to a music nga ihatag sa ato mga kahigalaan nga mga gwapa o gwapo all the way from Rosario Heights Adventist Church. They call themselves Rosario Heights Adventist Chorale. Yes, og atangi usab ninyo ang milagro ug ang presensya sa Dios nga natagamtaman sa atong higala taliwala sa iyang pisikal nga kakulangon. Ato siyang hinabuyon unya taud-taud lamang. Atong himamaton, abi-abihon ug kumastahon nato ang LMSD or Literature Ministry Seminary Dean si Pastor Ceci Lagra. Unya, so good morning, Pastor. Daghan pa ang inyong angay atangan busa duyugi kami sa panibagong Sabado nga puno sa paglaom. Tungod kay kami ang inyong kapaglaom sa matag adlawng Sabado. Kini ang Panibaya sa Kabuntagon. It takes a global network to be in touch with planet Earth's global community. Hope Channel broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. Hope Channel provides a diverse cultural programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. Welcome to Hope Channel.
Kapaglaom, inyo lang nadunggan ang Rosario Heights Seventh-day Adventist Church Choir. Akong imbitaron ng ilang choir conductor to be here with me. Join me please, and please pass the mic para sa inyong greetings later. Thank you. Sa inyong greet na. Anyway, sir, thank you. Derita. Thank you kayo sa pag-answer sa mong call, sa mong invitation. Gikan pa mong Rosario ni biyahe mo, and thank you so much. Please, Derita sa tunga. Sir, tell us about your choir. Kaya na kung na-observe na ay mga bata, tapos na yung mga batanon, napoy medyo hamtong-hamtong. So, please tell us. Actually, nag-start ni siya, dugay ni siya, pero since I came sa church, giila kong gi-invite to support the choir. Then, mo na siya. Nag-start magkantata actually last. Okay. So, sir, kung naay gusto mo invite sa grupo, I'm sure daghan. Nadunggan ako ang inyong kanta. It's, by the way, a powerful and moving song rendition. Salamat. Kung naay gusto mo invite sa grupo, kinsa may ang i-contact, asa mo sila pwede i-contact? You can contact Miss Vivitz Resabal. Okay. Yes. Our church clerk. Mm-hmm. And you can visit our church at Rosario Heights, Tubod, Iligan City. And by the way, mga kabalang, pwede po mo contact sa Panibaya sa Kabuntagon or mismo sa Hope Channel para inyong ma-invite ang grupo. Now, it's your time to greet your friends and family. Please, I believe you have some. Okay, first of all, I would like to greet the members of the Rosario Heights SDA Church for the support and for giving us the time to perform and to sing. And also, I would like to acknowledge the families Rasabal, Anacleto, Sarmiento, Maglasang, and those families nga wala ko na-mention, you have been of much help to us. That's and sa akong family, the Balmores family. So, maraming guro. Alright, thank you. Na po iban pwede mo greet din eh. Let's begin with you, sir. Akong i-greet ang mga elders sa Rosario Heights SDA Church and also the members who are supporting our church choir. Okay, thank you. Si Mama Hani, I'm sure na siya kaila dis kagaya nato siya ipag-greet. Mama Hani, wag mahay sila kung di mo sila i-greet do. Maayong buntag sa atong tanan. I would like to greet the NCMC AYS Exicom officers, especially ang naadiri karon sa Panimbaya sa Kabuntagon, si Sister Lovely and si Ma'am Charm, Sir Andrew, Sir Daryl, si Sir Awing. We are so glad that you have invited us here for your final episode this year. So it's such a privilege to be with you all. Thank you. You know what, if you're glad, we are gladder that you came. Thank you so much. Mga kapaglaom, kung gusto po makanug sa ilang awit, napasalay duha ihatag ka na to. But for the meantime, gusto mo masayod sa mga tips para mas maampingan ninyo ang inyong panglawas atong sutaon kung unsa ang dala ni Miss Layla sa ato karon. Together with Miss Layla on Health Bits.
Maayong buntag mga kapaglaom. Welcome to Health Beats. Holiday season is here around the corner, and this will bring lots of opportunities for eating and drinking, right? However, you can still enjoy the seasonal festivities without adding extra pounds. Here are some healthy tips. Add in your festivities fruits and vegetables. Add in your menu fish dishes, nuts, and legumes. Limit intake of red meats. Limit sugary foods like cakes, ice cream, donuts, and chocolates. Limit sugary drinks like soft drinks, bottled and powdered juices. Drink plain water. Do exercise to burn extra calories. Get enough sleep. Count your blessings and share some to others in need. Give thanks to God, the giver of bounties. This is Miss Laila, reminding you that as you relish the goodies and festivities of the Yuletide season, temperance and self-control should always be your guides. Eat for strength and not for drunkenness. Be healthy is a wise choice. She considers her every morning a miracle. Let us discover the life of Divine Grace, the Guru. Here on, call it a miracle. I am very much honored to have you here on the show on Panimbayat sa Kabuntagon. Divine Grace, the Guru. Welcome to Panimbayat sa Kabuntagon. Salamat sa Okay. Ate Divine, tell us about yourself as a kagikan o unsay hinungdan sa imong pagkabuta o pila na ka years nga imo na siyang na-experience. I came from Butuan City, and ang akong pagkabuta since nagedad ko mga 10 years old because of maybe siguro glaucoma. Pero I was born na may diferensya na talaga yung So mata ko. kabalo ka nga somehow sa imong period sa imong life ma-blind ka. So pila na ka years ana? I think 20 years kapin. 20 years in darkness. Okay, nganong gi-consider nimo ang imong every morning nga miracle siya? Because daghan kayong mga trials sa akong kinabuhi nga wala ko magtuo nga. Trials like unsa nga mga trials? Like sa una nga when I was a child, I was sexually abused. How old are you at the time? At the age of 10, turning to 11. Na-rape ka? Yeah. Okay. What happened? Unsa imong na-feel atong nga time and unsa ina sa imong mind atong panahon nga na-rape ka, human ka na-rape, unsa nahitabo? Kuan kaayo, kanang makasubo kaayo, murag feeling nako nga na guba na ang tanan nako, blind pa ko, tapos nahitabo pa ko, murag lisod kayo hunahon kanang dili na ko ma-picture out ang kabati sa world nga akong nahimutangan at the time nga murag dili na gid gani unta ko gusto maghinumdom at the time tungod kay very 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 painful. Very painful siya. So unsay imong gibuhat after adtong mga panghitabo? After ato nga mga panghitabo sa akong kinabuhi kay wala man jud ko mag-undergo og psychiatrist or psychology or whatever nga mga therapy nga ako ra gyud ang nag-cure sa akong kaugalingon ug ang pamaagi nako sa pag-cure sa kaugalingon pag-turn sa bisag unsa nga mga bisyo at the age of 13, 14 bisyo sama sa kuan pag inom og mga mga liquor, mga and mga marijuana. So, i-describe to us unsay klase sa kinabuhi na ka atong nga time. Are you enjoying the moment or when you were with other people happy ka or sa imong
nasa sulod yun sa imong kasing-kasing at tumatay. So sa kong kasing-kasing, no, dili kay pag human ako anang marijuana, human anang tanan enjoy with the barkadas, feel gihapon ko nga alone gihapon ko. In fact, naghatag ko og problema sa mga tao sa akong palibot, even sa institution nga akong nahimutangan, layas balik, ana lang akong life. How do you define miracle? Akong ma-define ang miracle sa akong kinabuhi. Tungod kay until now, niagi hapon ko. Because of the trials na nahitabo sa akong wala pa ang Ginoo, wala pa ang miracle. Maybe, patay na ko. Tungod kay pag-rape sa ako, didto ko gibutang sa basurahan. Nakitaan ka sa basurahan? Sa usa ka maglimpyo sa garden sa usa sa mga garden. Wala kay malay or walay malay. So ila kang gidala balik dito sa area nga safe. Gidala ko sa area nga safe, then gidala dayon ko hospital. I was hospitalized for 1 month. So ato nga time grabe gyud ang imong trial. So lisod kay ato ang pagbangon for you. That is why naroon to imong life. At divine, sometimes sa atong life, di ba, kay naman tayo mga murag inspiration to move on. Nga murag makainta nga murag ato ni siyang usual nga ginabuhat kung sa tanaw na to medyo na-discourage ta. And you are into singing. You love really music. What is this song nga ganahan jud ka nga imo ni siyang kantahon? Nga murag feeling nimo guide din nimo siya nga mahimo kang ma-strengthen, that you will remember God is over there to look up to you whatever the circumstances are. And mo ni siya ang imong inspiration sa imong life. Unahan dito sa suba. Please sing it for us. Unahan dito sa suba, may puluyan. Dayon dito unya, walay kagul-anan. Unsa mo ko, yuba ikaw, uban ka na. Igsuon ko ayaw na paglangay-langay. Mawihan dumsa ka singkasing ko nga masulubon nga magkapuyugayo dito. Pagkatahong puluyan ni Jesus giandam alang sa mga nanagtuman. Busa man lakaw na kita samtang mayayag pa, kay kung mangit-ngit wala na'y magapanaw. Mauihan dumsa ka singkasing ko nga masulubon nga makapuyugayot dito. Pagkatahong puluyan ni Jesus giandam alang sa mga nanagtuman. Busa man lakaw na kita samtang mayayag pa, kay kung mangit-ngit wala na'y
skies are filled with your glory. Angels appear to declare how deep, how high, how wonderful you are. Glory to God in the highest, and peace be known on the earth. How deep, how high, how wonderful you are, you are. We're living to tell your story now, your glory and grace, oh God. Sing how great you are, Gloria, Gloria to you evermore. And so we sing of your glory, and we the angels declare how deep, how high, how wonderful you are. The Lord be praised in the highest, the Lord be known on the earth. How deep, how high, how wonderful you are, you are. We're living to tell your story now, your glory and grace, oh God. Gloria, Gloria, heaven and earth sing how great you are. Gloria, Gloria to you evermore. Yours is the kingdom and the power and the glory. Yours is the anthem and the honor and the story. Gloria, Gloria, heaven and earth sing how great you are. Gloria, Gloria, heaven and earth sing how great you are. Gloria, Gloria to you evermore, to you evermore. Gloria. Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom ani anapod kita sa atong panahon nga makahimamata sa usa sa mga alagad sa ato ang Ginoo. Now this time kauban nato ang LMSD or Literature Ministry Seminary Dean si Pastor Cecil Lagra. Yes, good Welcome morning, Pastor. Pastor sa Panimbaya sa Kabuntagon. Good morning. Salamat kayo sa imuhang gigahin nga panahon sa ato Pastor nga. Yes. Praise the Nahimo Lord. gyud kang usa sa among guest among final episode this year sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panalangin kay ni tungod kay last na gidron nga Sabado nga sa tuig 2013. So 14. 2014 I mean. Okay. So So, Pastor,
kabalo mi nga ikaw LMSD karon. So, where were you before ka nahimong LMSD? 41 years ago, I started as a book missionary or literature evangelist, they call it. Okay. Colportor pa Yeah, they call it Colportor in Oo. Northern Mindanao Mission before. Now, North Central Mindanao Conference. After that, I was connected with the Philippine Publishing House. Ang nag-imprinta gyud sa atong mga pinatik. Before coming here in the South Philippines as Dean of the Literature Ministry Seminary. Yes. So, based sa imong mga experiences, Pastor, unsa man what are those experiences nga that were able to shape you into as a pastor, your experiences as a pastor that were able to shape you of who you are today? Well, it was really a miracle in my part because I did not dream to be a pastor. Oh. Because my mission is just to sell or to be a missionary through these books that we have. But in God's leading, through hardship, difficulties in life, I learned how to dream trust Him. higher. Yeah, something like that. But so I cannot understand why. So How murag God led ang me. God's Yeah. leading Yeah, gito nga yeah, murag praise nahimo God. gid ka nga naabot kay ani Yeah, nga praise the Lord. situation. Okay. So Pastor, alang sa atong mga televiewers aron ilang masabtan kung unsa ba gid ning literature evangelist sa imong nga posisyon maghatag ba kag lecture nila unsa nang strategy LMSD? nila Oo. strategy nila kung unsaon ba nila ang pagsangyaw sa may balita pinaagis pinatik. Yeah, ang Literature Ministry Seminary muning tulunghaan sa atong mga Seventh-day Adventist nga gusto mo appeal sa buhat sa pagka-missionary pinaagi sa mga pinatik o pinaagi sa mga basahon. So pinaagi sa mga actual experience nga atong nagian o diha atong ginatudlo, akong ginatudlo ang mga paagi kung saan paglampos bisan pa dunay daw lisod nga mga Lisod. sitwasyon Yes. nga atong matubang. Lagi. So Kay labi na karon nga lisod kayong panahon pag mo atubang ka sa mga tao, magdala ka sa pinatik, pag makakita og nay pinatik, mobalibad na siya lab. Mobalibad pero Lagi. naay sikreto ana pastor nga makuha nimo ang iyang atensyon. That's correct. Oh, so Pastor, speaking of New Year naman New gyud. Year. Hapit na New Year. So Oo. siguro ang atong mga viewers na ginahanglan og advice. Importante ba ni ang kay naman tayo ginatawag nga New Year's resolution. Yes. Importante ba ning maghimo batag New Year's resolution for the next year? Unya mo appeal pa gyud sa buhat pinaagi sa mga pinatik. Ato sang pangutanon unsa man dapat nganong kinahanglan maghimo batag New Year's resolution? Yes, amen. So alang sa usa ka anak sa Ginoo, ang New Year's resolution usa ka bag-ong pagigsaad sa usa nga naghatag nato kinabuhi. Og importante gayud nga atong paaboton ang bagong tuig. Tungod kay ang usa ka positibo nga attitude sa pagpaabot nini, that means life, another year in our life. For example, kadtong sa maramag nga estudyante sa CMU, mo graduate na sa sunod nga tuig karong April. Pero takulahaw lamang may abot ang bomba dito siya nakasakay. Namatay siya. So it is very important for a person to think positively. Og importante kaayo atong naon kining maong bagong tuig tungod kay usa ni ka pagigsaad nga Ginoo kun naapay kinabuhi akong gamiton ni alang sa suod-suod pagid nga pakig-uban diha nimo. Yes. So, kanindot mura bitaw, kayo. mura pud na mura Ginoo kung naapa puy pulos ang ako ang kinabuhi. I mean, tagaan nimo pulos ang imong pagkinabuhi. Use me, Lord. Send me sa unsa man dapat ang dapat na kong buhaton na mahimo kong part gyapon sa ministry o Yes. maka-connect lang gyapon. Og Pastor. ani po ni siya lab para ka sa atong mga televiewers labi na pastor. Dunay nagkalain-lain nga sikreto pinaagi sa buhat sa Ginoo. Og ganahan ko ani usab kining gitawag nga pag sangyaw sa mayong balita pinaagi sa pinatik. So pastor, ako nakaagi man gyud ko og kining pag LE. Wow. Puting lisuda gyud ya dito minasahin sa Bukid Lab. Lisod kayo nga maabtan kag paniudto niya way tindahan way kanan. Ang imuha ra gyud ay suti ra gyud og pan ang imuhang matimo abot sa paniudto. Pero karon ang ato bang mga pastor, ato bang mga LE karon ato nakita nga medyo taas na kaya ilang level ba nga kung makita nato nga dasig kayo sa buluhaton sa Ginoo pinagis pinatik na train magini sila pag-ayo pastor. Mo kanang katuyuan nga nga ang Literature Ministry Seminary na mugna
aron lang sa pag-professionalize sa atong mga missionary pinagi sa mga pinatik. Tungod kay dunay mga paagi kung saan nila pag duol sa tao nga diin makuha niya ang interest, mga sadihang makuha nimo ang pakikigala sa maong tao. If that person begins to like you, that means the next is a sale. Sale for a literature that we live for. So mura siya Yeah. business pero gitagaan nimo ang business og hinungdan. Yes. Nga dili lang nga ikaw ang maka-benefit, gamay lang ang imo ana, mas dako ang imuhang gihatagan. No, Pero- Pastor, salamat okay. kayo. I know wing murag dili na tatugutan sa time. Pero Pastor, before ka na mo before ka na mo palakon dire, okay. dili mi mo sugot nga dili ka mo greet sa imong mga loved Pero ones. makauban pa nato niya siya sa Der Panimbaya. Yes, o yes, sa, of course. So greet lang nimo daan, Okay. Pastor. As alang sa ako mga kapaglaom diri sa Tibuok South Philippine Union Conference, kami nanimbaya kaninyo karong kabuntagon sa usa ka malipayon nga Pasko o bulahang bagong tuig uban sa Ginoo sa labing suod pagyud nga pakigrelasyon sa atong manunubos. Yes. Yes, salamat kaayo, kay Pastor, sa imuhang pag-anhi salamat diri kayo. sa pagbisita og naghan kay tag nakatunan wing. Yes, ako dako kay kung nakatunan kay sa una sa amo nga time nga nagkuan mi kulang pigid siguro mag-experience pero karon nakita nako nga mga literature evangelist nato maayo na kay sila mudalas mga pinatik. Yeah, praise Thank the you Lord kayo, for that. Pastor, sa imong time sa mga karon nga imong gihatag gyud kanamo. Walay sa paya. So, mga kapaglaom, andaman na usab ang inyong mga kabataan tungod kay mosunod na ang atong Cage Station. Good morning, kids. Welcome to Kids Station. Are you ready to read your Bibles? In 3, 2, 1. Let us go to the house of the Lord. Psalm 22, 1. Colossians 3:15. Let the peace that Christ gives control your thinking. You were all called together in one body to have peace. Lifestyle 108 loves instruction, loves style, but he who hates correction is stupid. Isaiah 14:12. How art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning? How art thou cut down to the ground, which didst weaken the nations? But it's only... Nagabalik ang Panimbaya sa Kabuntagon aron sa paghatod og mga bulawanong tambag dinhi sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I have been in a relationship for a year now with a boyfriend who is having a 5-year girlfriend pod. I knew it when we started that he was already committed to that girl, but I do love him still. He promised to leave the girl as soon as he has the courage to tell his girlfriend about me. Well, this relationship led me to a reality. I'm already ready to get married and I can figure out myself with this man. But do you think, guys, nga bulagan niya iyang 5-year GF for me? We do schedule our date para dili makabalo ang girl nga ga-date me. Salamat. Pagkasakit kayo. Pagkasakit. Unsa may Amot ni Daryl strategy to na. unsa may Dar, kung ikaw ang lalaki, Dar. Basig strategy to. Kung lalaki, it Do will you never think happen. na kinahanglan Kung ako ang makaslan lalaki, pa it ka? will never happen. So it will never be the lalaki. So di kita may tapos ako. Ato siyang tabangan before si pastor no Okay. matag sa iyang advice. Ato siyang tabangan You know what? so ba? Lagi. Let us clear Okay. things out. Okay, Una, that's ang punto is nakigrelasyon siya sa lalaki nga committed Yeah, to a girl. 5 5 years years na na sila. 5 years niya sila. Yes, sila 1 year. 1 year for a year na. So
Wa pa siguro yun nag 1 year So totally. ani ni siya charm sa ato pa kung mag-date sila tago-tago. Wala Ako, nga. we do schedule. nila We do lang mag-date schedule para our di sila date para makita. dili makabalo ang girl nga Una. kadate. Kung muadto sila sa mall, tanaw sa daan sa layo, uy, basig naa dire dirita sa wala to. Lain kayo. Ana na siya. Naigil all the time. Lisod Ano ba? kayo kung sa ako. Before nato siya tambagan, no, ato siya sa kasabaan. Ganun ni-inter ka. Ganun ni-inter man ka. Pero ako yung Pero una. nag-promise man ang Si girl. Papa Awing, si Daddy Ako Awing yung daw. una. Abi nimo kana siya kaning mga lalaki tamis jud kayo ning mga pulong. Kung sa biblical pa sama kini sa espada nga duhay sulab. Bantayan nato ni siya. Bantayan nato na siya nga dunay mga lalaki dili man untanan ng mga lalaki talagsa ra man gud mi ni Daryl ug ni pastor talagsaon lang kay mi karong panahon na. That's true. Pero ang mga lalaki uban duna na sila diskarte nga kanang gitawag nga wala tuo ba gitawag nga naiuyab diri napuyab diha paasahon ang isa pero timbang-timbangon nag-asay bugat didto na siya mo adto kung asay bugat na nanduha. So reality gid Oh, sa mao na lalaki. yung lalaki pero dili tanan ha kami tagsa na lang kay mayroong mga buutan. Talagsara mo buhat, ana? Ano, talagsara mo buhatan na pero imong bantayan ngano una-unaon nimo ikaw gi-schedule ka imong una-unaon tanan nga ang time ba gamay ra bang time nimo mas dako ba siyang time dito sa pikas kay imong balansihon nga kaya ba niya bulagan tong 5 years naabot gani sila 5 years ikaw 1 year lang ka basig abot og 2 years ana wala na ka out na ka kay ganahan gyud siya sa 5 years so bantayan nimo imo siya sikretohon o dili nimo siya sultian inon lang nimo siya schedule nimo nga kung schedule siya dito date ato nga babae schedulean po nimo siya kung asa iyang pilion mao na iyang gihugma mora na ako sikreto nga Thank you. Kandarel Pagkabasa aning nga message ang niabot sa ko nahuna gyud ang katong lyrics sa kanta nga you play with fire you get burnt kay nisulod mo kani nga relasyon kabalo ka ang lalaki na ay na committed na uyab and then imo siyang gisugot nang uyab siya sa imo siyang gisugot so makita niyo bang ang lalaki in the first place dili klaro way klaro and then you think kanang kung magkamo kung bulagan to niya yung 5-year GF niya magkamo sigurado na jud ka nga udi po siya mangitag lain 4 years na lang ko ilahin. Oh, repeat performance. Kasi so naay part din ang question now kay feeling nako ingon mong ka nga nakita ni mo yung future sa iya ha komportable ka sa iya nabi din nakalingon Can't man siguro no actually I can figure out myself with this guy so kasi makita na niya yung future dito typo lang siya ba kay base man good sa I'm sentence already ready to get married. I don't think so kaya mang ang kumbaga prior aning statement I'm already ready. Oo. Okay. Sa akong pagsabot kompleto na ni siya nga makabuhi na gini siya kaning nga lalaki mo. Tingali kay duha no good ka ang gidate. I think you are in love with the guy and you think you are in love with the guy but first ask yourself sakto sure na ka sa imong sudlan. I mean, ang loyalty aning gayo akong gina-question man good. And ikaw po murag you're the cause of a heartbreak and then pwede ka mahimong cause sa broken relationship nga sa ilang may tabo sa iyang 5-year-old GF. Wow. Do you hate the girl? Kaya nga nung manggong imong gidawat ng lalaki? Wala po niya na-mention. Murag, wala po siya kailago. Naman ko'y panultihon nga ang gugma makabuang. Sige, ako sa wing. Okay, kalab, go ga. Kay ganina rin ko nagpanikat kay babae ko. Sige, love, go. So ako mag-good is, dili maluoy ko si imuha kay babae po ko hinaot nga dili nimo himuon imong kaugalingon nga murag least priority. Please kung moingon ka nga nahigugma ka sa lalaki, tan-awa kung nahigugma ba ka sa imuhang kaugalingon. Do you think nga kanang naglove ka siya pero imuhang self nakalimtan nimo? How about if kung nagnahimo na niya once, he can make it twice and so on. So, in ani ni siya, hunahuna kung ikaw ang babae nga naay relationship 5 years, ikaw ang naa siyang side, nya naay laing babae, kung baylo mo og sitwasyon, unsa ang imuhang ma-feel. Magwal so, in ani nga, kung para sa ako, ayaw nga, luoy, ikaw pud ang luoy kaayo ana. Kay kung ingon man lang, kung ikaw nahigugma sa iyaha, yun nahigugma po kasi mong kagalingon, you can wait nga dili sa ka nga magpabaligya na ibaligya na nimo yung self nga naapa siya'y giangkon wala pa nahurot ang sa pikas. Yes. Okay. So ayaw sa langga. Okay.
Ayaw sa langga kay Si ma'am ako na. babay ko masakitan ko Yes. para sa imo. Okay. Si Ayaw ma'am na i-degrade nagtambag. ang imuhang level sa imuhang Yes. pagka babae. Okay, let's have Okay. Let's have Pastor. Pastor. Finish. Pastor kini. Yeah, interesante kay ning inquiry no, mahitungod ining atong usa ka texter nga kapaglaom. Now, usa sa mga inila og espirituhanong magsusulat. Nagsulti siya nga if you enter in courtship, it should be long observation and short engagement. Kasa ato pa, kung ikaw andam na makigminyo, at least you need a time, at least 1 to 2 years to observe the person. Kung siya dunay duha tulo ka mga sweetheart, but still you have the feeling nga siya mahimong partner nimo, you can observe him o unsa gid ang iyang mga direksyon sa kinabuhi, unsa siya kasuod sa Ginoo, sa kasuod sa imo, o unsa siya ka-honest. Because as a kapaglaom nga suod sa Ginoo, ang ideal unta is one-to-one evangelism. In other words, you have to make friend once pagkatapos usa dito na sa usa. Pero kay naa naman kaniya nga situation, I think the best thing to do is you go to the Lord and say, Lord, help me. If this is the right person, you can do miracles. But kung dili siya mo'y tao nga makatabang na ko pagpaduol pa nimo, Make a way. make a way, give me a sign. Where's that right person for me? Okay. That is to be safe for o kana kun ako pa ikaw. Okay, okay. Okay. Thank you, Kay Pastor. sometimes good more kung mahigugma ta muratag man. Malintan. Oh, malimot ta ba ko. There is a feeling nga kanibitaw kung naka-in love ka, more cloud nine ba? Wow, ganahan kay ko. So Or actually kung ikaw ang naa sa gawas magtan-aw ka ng situation, kusog kay manglibak jud kaniya Yes. ana. But Kung you're in ikaw there. ang nasa sulod, mawala na sa imuha. Yes lang ga, I know nga murag nakalimot ka og set og boundaries sa imong kaugalingon. Asa ka musulod sa mga relasyon nga dapat sana open unta pa ba, dili pa na himong murabi tawag naana untay commitment ang isa, but then naana ka ana nga sitwasyon, ang imong buhaton is you have to help yourself out. Ikaduha, you have to set your limitations sa lalaki. You have to ask him kay almost a year na kung panalitan basig nag-promise siya sa imo nga unsa ba kay nang bulagan na niya ang iyang 5 years. So kung wala pa na niya nahimo, then, kano sa pa man, basig maabot mag 5 years after. Well, anyway, mga kagalaan, langga, amo kang i-appeal sa among prayer, samtang kami magahimo sa among 777 prayer. Sa dili pa nga atong pag-ampo, mga kapaglaom, niya ang pulong sa Ginoo sa Proverbs 22 verse 4 alang sa atong pagpamalandong. I'll read it in the Clear Word Translation. Gingon din humility and respect to God will bring you riches, honor, and happy life. Kung makinabuhi kita nga kanunay nagtahod sa Ginoo, mapainobsanon o nagasubay sa iyang kabubuton, ang saad niya kadato dili tingali sa riches lamang apan kinabuhi nga malipayon ug walay katapusan. Magampo kita. O Diyos nga walay katapusan, sa imong trono sa mga langit, kami nga mga kapaglaom, naghatod sa among mga pagdaig kanimo tungod sa kinabuhi imong ipahulam. Nakaabot kami sa katapusang bahin ning tuiga sa 2014 ug sa positibo gayod kami naga-expect nga makaabot sa bag-ong tuig 2015 sa labing suod pagyud nga higala kanimo, pakiguban kanimo sa pagsunod sa imong mga plano sa mong kinabuhi aron mahimo kaming taytayan sa panalangin ngadto sa uban. Ug salamat sa imong panalangin sa tanan namo nga mga kapaglaom, sa mga televiewers kadtong dunay mga lulan sa kinabuhi nga utna makaplaga nila unas tanan kining usang nahigugma kanamo nga magagiya kanamo ngadto sa daghan pang kadaugan sa unahan sa among paglawig ini nga kinabuhi. Daghang salamat Ginoo nga imong gidawat among pag-ampo karon ug imong pagpanalangin sa tanang katawhan nimo sa tibuok kalibutan nga sa matag gutlo sa among kinabuhi mao'y pagdesisyon pagsunod kanimo, usa ka resolusyon
nga magahatod namo ngadto sa kadaugan sa pag-angkon sa malipayon o kinabuhi nga walay katapusan. Kay gisalig namo kini sa makagahom ngalan sa manubos nga si Kristo Jesus. Amen. Or where the shadows lie, to answer every cry of man, this child who forms all life now breathes our breath. Born where the Father loved, born helpless to a mother's arms, she wiped the tears away from the face of God.
Nagabalik ang panimbaya sa kabuntangon ug andam na pod mimo paabot sa inyong mga greetings o ingon man sa pagkatud kaninyo sa mga balita nga positibo nga nahitabo sa atong palibot. That's right, because ang Dynamic Living for almost 10 years na diri sa Hope Channel headed by Dr. Mary Jane Loreche, nagapahigayon og feeding program kauban ang kinatibuk-ang pwersa sa Hope Channel. Ato ning tan-awon. St. John Elementary School, Agora, Cagayan de Oro City. And with much enthusiasm, our staff and crew of Dynamic Living, together with our volunteers of Hope Channel South Philippines, is here today to feed about 200 children. We know for a fact that Christmas is for children, di ba? And so we would like to make them happy even if it's just once a year. Ang mga bata gyud ang ato ang hatagan sa kaning mga loot bags nato, ang mga gifts nato, atong food nga special gyud kaayo tungod kay gusto nato ma-impress sa ilahan na kaning Christmas di ay ug ang atong Ginoo gipalangga gyud ni sila para gyud sa ilaha kay kaning mga bata sila ang idara, sila man gud ang ma-impress gyud dayon sa kamatuoran ba. So we want them to grow up knowing that there is Jesus for them. And so we want them to have a very wonderful memory of what Christmas is and what Jesus has done for all of us. Salamat sa pagkaon nga nabusog may nga gihatag sa inyo na Hope Channels. On behalf of St. John Elementary School and our school head, Marcelo Q. Mabalos, gusto ko pong magpasalamat sa Hope Channel, sa lahat ng volunteers, sa mga bossing ninyo. Thank you very much for giving food and entertainment sa mga bata namin. They really feel the spirit of Christmas because of you. Thank you so much for coming and hope hindi lang ito ang umpisa, sana tuloy-tuloy na. Maraming salamat. Thank you. We'd like to thank all the viewers as well as the guests for sharing their time and for watching our show. We hope that the coming year will be a better year for all of us, and we continue to give love to all who needs our love and hope to everyone. Merry Christmas to all. Indeed, Christmas is here. Our little children are happy and thankful to receive their early Christmas gifts with fun-filled stories and songs. Our Hope Channel team, together with our Dynamic Living staff and crew, are happy to see these little children come and join this event. For Jesus says, "Suffer little children to come to me." This is Namfa Pitogo for Hope Today. Thank you so much and congratulations sa Dynamic Living sa inyong gipahigayon nga gift giving o feeding nga program, especially sa mga staff, sa crew ug kang Doc Jean. Salamat sa inyong mga programa. Now karon ang atong mga kabataan na pod ang naghatag og pahalipay sa ilang mga ginikanan ug mga katilingban pinaagi sa ilang pagpasundayag sa ilahang mga talento. Let's watch this report. This evening of December 12 is the evening to make moms and dads nothing but happy and proud. Doon kay ato makita karon ang mga kabataang elementarya nga kapasundayag sa ilang mga talento o kaisog katubangan sa daghang mga mananaway. That's why let us witness and have fun as these kids celebrate the night of Golden Boulevard Elementary School. We do this in this evening of Friday because
we want the children to remind the life of Jesus. Then also we develop their talents. Preparation ani mo lisod pod kayo kay grabe pa kadagan napay kanta, napay tsada pag yun kay kunakuan. Pagka-prepare pag yun ani. Unsa man imong mensahe para sa iya? Keep it up, my daughter. Study hard. I love you. Very happy nga nag-present akong anak. Actually, dili lang siya. Duha sila. Grade 6 ang isa. So, happy ko sa ilang performance. Happy ako nga dagan visitors ug especially among mga trainer nga mga teachers. I congratulate them for giving us a nice voice, especially our grade 6 teacher and grade 5. Thank you po sa nag-support sa amo sa para na ami strength sa pagkanta sa among mga songs. Pasalamat ko sa akong sa akong parents nga nag-support gyud sa ako even though gabi na nagyapon sila sa ako. Gikan pa sila sa work pero kaya gyapon nila i-suportahan ko. Tonight is surely a successful and a meaningful one for both the teachers and the parents for their complete support and for the pupils who gave their all and who did their best. And let's just hope that through their efforts, we feel God's presence even more. Dinigikan sa SPUC Convention Center, kini si Daryl Lictin para sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, daghang kay salamat sa imong report. Hamis kay imong naong sunod pa mulbos pud sunod para nindot kay katanawon. O karon greetings da. Yes, giko na to siya gi-ambush. Gi-ambush na to siya. Okay. O kami ninyo mga kapaglaom, naka-Amerikana ko karon. First time sa akong kinabuhi nga naka-Amerikana ko. Pero tingnan lang niya sa ako ang Salamat lingkod kay Clarence. Murag ako ra isa ron diri. Salamat kay Kang Dodong Clarence sa imong pagpahulam sa Amerikana. Unfair sa mga ako. Wala pa daw, gipatahi pa. Alang sa maghatag og regalo kang Daryl, pwede na ninyo siya kontakon alang sa iya harvest. Yes, katapusan naman gidron nga Sabado, among gipasalamatan ang atong mga sponsors. Labi na kang Mr. and Mrs. Rex Gonzaga. Sir, ma'am, daghang kayong salamat sa imong support sa Panimbaya sa Kabuntagon. Sa akong mga sponsor sa Central Church, ang inyuha, andaman ninyo na, kaya naman mo yung mga sponsor. Ako sa una, kang Mr. and Mrs. Carmona, Mr. and Mrs. Gibingkan, Mr. and Mrs. Piñaranda, Lowen Cordero, Ma'am Cordero, kang Dondi Asok, o sa tanan natong sponsor, Mr. and Mrs. Baring, tanan-tanan nga nag-support diya sa Central Church, mga elders, mga membro sa Central Church, daghang kayong salamat sa inyong support sa atong Panimbaya sa Kabuntagon. Okay. O kang Mr. and Mrs. Jerry Homok. Daghang salamat. Yes. Happy New Year advance. Happy New Year! Ikaw lang. Okay. Ako, may pasadagan kasi nag-sponsor ako, naglibo ko. Siya naman. Nagpasalamat me kay... Pero, atong contact, pero sa ato to tanan. Para sa Panimbaya to siya. Ato tanan. I mean, nagpasalamat me nga. Kano sa ito nagsugod? March 22. Wow, mura Tang December. Wow, salamat kaayo. Mag-abot pagkatang March. Exactly. Yes. Marami tawag. Mubo na kayo mga time, no? Sa una, niwang ko karon, niwang gyapon ko. Gikan pa ko taas buhok, may mubo na ditaas sa pagbanik. Abi ni mo lang, balik sa ta. Pagka March, pag April, pag May, nagwapo na daw ta. Kami dahil nagwapo. Kamu nagwapa o samot. Sa March? Sa pagka next April. year pa? Dili, gikan sa March. April, pag kami, gwapa na daw mong samot, kami ni gwapo, mini Daryl. Pasalamat kay mis mga televiewers. Og salamat po sa, of course, sa mga sponsors nga nagpagwapo ninyo. Amen, amen. Kang Ada nga makeup artist. O kang Tawing, usahay mo series pag makeup niya, mo gimaw din kamot mo, ano? Nagpasalamat ni naman sa mga sponsor ako. Pasalamat ko sa MSUIIT nga ilagyapon kong gisulduan. Kaya isulduan ko lang maka-afford gyapon ko og anhi gyapon. Daghan nga panalangin ang ibobo si Muha. Muna ko sponsor. Okay. Ato pang istorya. Okay da. Ikaw da. Sige, go da. Ito yung masalamatan? Wala po actually. Ang DepEd. Kanunay may pasalamat sa makanunayong suporta po ni Ma'am Ed and Coro Waheman. And of course, Sir Rex Gonzaga. You've been very helpful to us sa karong tuigan, and we hope nga next year po mapadayon ninyo suporta. We would like also to thank Remy og sa igsuon si Joey Salagantin, Engineer Remy and Engineer Joey Salagantin. Salamat sa iyong suporta sa Hope Channel. Thank you so much. I would like to thank also Ati Dadak and Sir Bubong Camarillo, Sir Roy and Ma'am Karen Perez, Sir Benji and Ma'am Celia Mendez. Thank you so much. Sir Warden Dominador Tagarda, Honorable Kagawad Mugot, Sir Adan Baslot sa Bara, ug sa tanang mga nagpaminaw
kanunay sa panimbayan sa Kabuntagon. Pastor Lagunda and family, thank you so much. You made us all inspired. And sa among Qatar team, Sir Jojo Yes, of Garcenes, course, thank Sir you so Jojo. much. Happy New Year. Happy New Year. Sir Emerson Molina, Salamat, Sir salamat kayo. ni Ma'am Anjensan. Peggy. Anjensan. Yes, and Ma'am Jensen, Davao, we appreciate your partnership. Nagsugot ta nga, kita-kita lang. And Yeah, then later exactly. on, daghan ang nag-join sa to. So nagpasalamat kayo mi Jensen, Qatar, and also from other parts sa countries. Og nagsubaybay gyud sila. Dili man lamang sa live streaming or sa Hope Channel, Yes. pero gipangita gyud nila ang panibaya sa Kamuntagon sa Happy YouTube always. Alright. Thank you so Happy much. New Year po sa among mga administrators Yes. diri sa South Philippine Union Mga boss. Conference. Doctor, sa Pastor Alinardo Asoy, Pastor Edwin Golfan, Sir Levi Baliton, Sir Chemuel, and the rest of the SPUC administrators, directors, Pastor Pitugo, Pastor Paolo, Jade, Janster, Rami. You are all our inspiration para magpadayon, miss, among pag-volunteer Yes. diri sa Hope Channel. And Sir Oscar Mabaw and Ma'am Cheryl Diaz sa Chicago, Illinois, thank Wow. you so much for always giving us your support. Yes, Ang ang floor among- director would like to greet Almosera family a very happy New Year. Ika na kang Gerard. Gusto po na ako pa i-greet ang akong ang mama ug papa ni Gabi sa pagpahulam ninyo kaniya. Belated happy birthday, ante. Yes, Sorry, ma'am. nagpakuanda yun wala kay... na kanta si Lovely. Okay, og pasalamatan. Magpakuanda yun kay Okay. magpa-invite na po dito ilang No. na. Di Og na, atong wala. gipasalamatan ang walay hunong nga pag-support nato si Janster. Yes. Si Rami. Oo. naa sila dito. Nagyan ilang heart sa And of Sila. course, tanan mga Og sa mga ginikanan sa cameraman. mga volunteers sa pagpahulam sa inyong mga anak. Pagpahulam ka na mo. Thank you kayo. Salamat kay Ma. Thank you so much. You're a part na sa success sa Panimay sa Kamuntagon. Ang Yes. among mga guests, mga pastors, ang mga Basig mauna-una nila singers, farewell o episode uban- ni. Yes. I mean, for this year, nagpasalamat Farewell ni for because this year. This Isa year, lang ni oh. siya ka, murag, among pagpasalamat nga na, Nahuman ang nahumana tuig. mo ang Yes. tuig nga successful ang Panimay sa Kamuntagon. I would like to greet belated happy anniversary To us. Yes. Thank you, thank you. Oh. 6 years na mi. Wow. 2 years na mi. Yes, So, Oh, murag dali ra gyud okay. kaayo. Oh, And then gato, we also have from si Balong and Yes, si Balong his and- wife. Nagmuragdagan pa. Yes. Yeah, I guess murag Basta dagan dagan. Yes, And ako. congratulations sa Ay, tanang Okay, nag-celebrate ng wedding Ay, dahil anniversary. sa mo. Yes, ako sa. Okay, pasalamatan ni Charm, si Andrew nga mo yan driver taga Sabados Kadlaw. Napod ko personal nga pasalamatan. Si Andrew. I was Ha? in... Og si Grace po doy. No. si I was Grace. in Osamis Okay. last week. Gusto ko pasalamatan ang Tajuban family, ang parents ni Andrew Tajuban. Salamat for being so hospitable sa amo ni Remy. Thank you kayo. And thank you so much, of course, Nalaabuhan ako mo ang ng bana, gitar. si Christian, nga ginasugtan gihapon ko mo ani diri balag makuhaan ako ang time sa iya. Okay. Thank you so much for Og being si Jana understanding. Pilisco. And also, I would like to congratulate sa ilahang wedding, si Chris Bagyoso and Yes. his wife, Congratulations. Elmer. Hello, Elmer Haim and Ate Ivy Tamparong. So hindi akong kasal. Si Ching Ching Lubitania and her husband also. And also this coming 30, ugma man na siya ilang Ching Ching. And this 30, si Kang Ma'am Annalyn Carion o Kang Kuya Don De Aso, karong 30. Asan sila? Happy New Year, Palamini Ala, family, happy, Varias happy. family, Luspo family, Narding, and then Surprise Emily na Luspo. surprise. Sa kabalugay ko. Retired Colonel Ernelo Varias, Beverly Varias, Dagano and sa then imong wedding. Odi and Kung Vicky naka-change sa Palamini. imong life, one sentence, I mean one word Oh, lang, ano sa unsa imong na siya, then unsa imong gusto nga may tapos imong life What do you in mean? Ways? 2015. Ways nga i-change Yes, sa akong life? oo. Always ako matag sa'yo. Ikaw, Aming. Dili mo Before kag na mag-closing spiel. utan. Ako Quiet. nga, Dali, daghan quiet. pang blessing maabot sa Closing atong song? negosyo para daghan tag Closing ma-share song? nga panalangin. Aha. Yes. Ikaw, love, something nga ito? gusto nimo i-change, i-improve sa imong life or imong wish, or dili wish ha, imong gina-pray. Hinaot nga ma-promote na ko next year. And hopefully nga unta nga na may ikatulong nga part sa mga family. Yay! Ano Charm? Ano Charm? Among duha ni Charm.
Kamu I know, doon ni kapay Charm. po nang nananaw din na Yes, karon. kamu doon ni Charm. And I hope po nga wala na po ko asthma sa sunod to. Magbulag namin sa nebulizer. Thank you so much. Yes. Okay. Let's pray Okay for na that. mo. Let's pray Sige, for tama na. Kaya atong floor director. Sige. Niingon na siya nga, wagin daw mo na minaw. Ako ra High blood ginaminaw na raman na siya. siya. Unsa ang closing song? Closing, dili na closing song, closing spiel. Okay, ready. go. Okay. Mga kapaglaom, magkita ta next year. Mga gwapong mga gwapa. Og lahi na imong linya next year. Lahi na among linya next year. Dili So, na muna ninyo balik-balik. memorize kay sumuna kayo. Apan, ayaw kalimot nga ang usa ka liso sa matamis nga pahiyom. Inubanan sa putling nga gugma sa pakigdait. Pagtinabangay o pagkadasig. Magbunga kini og ligong pundasyon sa atong pagkakristohanon, ang dungog ug himaya atong ibayaw sa atong Ginoo. Sa sunod Sabado, same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panibaya sa Kabuntagon. Iliarina family. God bless Okay. everyone. Happy New Year. Salamat, Happy Direction, Sir Aris Canonigo, sa Opol. Happy New Year. Salamat. Alin mo diri, alin, Jana. Rimi, diri, Andrew. Alin mo diri. Ando. Hoy!